Ay nang duwa ah. Why body contact? Oy, klaruhan na tikong ha. Klaro bitaw na madam. Banta juga na kong nagbinuang ka na nako ha. Lagi pastilan sa bayan ni mo. Wala ba nang awag yung kung magbinuang ikaw? Wa ka magbinuang nako ha. Bida ako pa pastilan. Si Tikong ilang binuangan ah. Tikong ko sila gusto kong kumo. Anyang anong gabi manggig ko nun ha. May manang gabi day kay way init ba. Lines init ang gabi eh. Kumo lagi. Oy, paulit na yun ha. Lagi, ay gumala ka day ha. Hindi pa ko abot. Uli ko, karano. Karaan na kayo tikong. Uy, kumita na yan. Kumita na yan, ha? Ah. Wa pa ako kumikita dito, anak, day. Mao nga ako kining pahimusla ni karaan. Love day, pahimuslans naong mo. Sige lakaw na. Lagi, blakaw. Uli ha, uli. Unyag, uli ni mo pagdag something ha. Ha? Inig uli ni mo pagdag something. Okay, something in the way she moves. No problem. Basa na ka, salita ka, basa na. Oh, pre. Tumatan yun. Unsam di pre? Astay, mungtana pa man ka? Ano mungtana di unsa na makita bitaw na nimo? Sumao siya nakita nimo. Lilago? Oh, regalo? Regalo. Regalo na. Lagi mo? Rilago na noon. Kita man ka mungtana ka. Rilago lagi pre. As regalo lagi. Lagi regalo, pero ang pangutan ako, unsa na nga regalo? Ay no, unsa imo ba nang nang ablihan? Natural nga dili na mo ablihan kay di nato. Oo, sa day no. Mga ay si nga pungtana de pre. Ilaho na dito si musunod mo tagaan ko. Okay, pasapasa man ni pre. Usam kay. Okay pre. Okay, sige lakaw na pre. Ipasa dito parintik kong kaw. Aron si parintik kong mo si mupasa dito sa sunod niya tagaan. Sige na. Okay pre. Uy, oh, boss. Ayun. Kanalam mo kay. Hapla so sediment oil ah. Kaya pre. Video eh. Dugay man kayo. Kataon to saag. Pero imposible. Suito niya ni lugar ah. Nya masaag siya. Yun yan pa doon eh. Super video na eh. Video! Pre, Oh, pre! Kaya ni mo, oy! Usa pa ka? Ay, kung ina nasaag ka. awa ko mo sa agos. Anong dugay kay ka? Ang ango, di ko madugay nga. Kita ka nang nay. Ah. Nay ka nang ikaduhag sa pikas. Kanang lungag? Ikalungag din sa pikas kina Oh, ba? lagi. Ikalungag mo na, gilungag mo na. Okay. Katumanhol ba nga way takop kakita ka to. Oh, lagi kita ko, oy, sigbalik. Oh my kakita ka. Ako adyo ko kakita. Oh, dawata ni regalo. Ay, ang pinarregalo mo. Ito mga ako watag ni mo. Ay, yari namin. Wow! Para ako ni pre. Nabuang ka diha. Ipasa pa ni mo oy. Kisa may sunod nimo. Amo tawa ko kay to. No, sige. Kabala. Basta ikaw pasa na dito. Okay, pre. Sige, pre. Ako rin ihatod. Ihatod ko rin dito. Okay, pre. Di anak ko. Asa mo dawat ani? Wa man din eh. Ingon ang sabot kay Anes may poste pero upay taong nabaro diri. Ay, asam na ka di ito. Oy. May gawas sa daplin. Mau tingali di. Niya siya padung nako. Maog yun siguro di. Ay, ikaw ba si Tekong? Yes ma'am. At your service. Adi rin regalo ma'am. Ikay mo resiba ni ma'am. Oo. Ugayaw pagpakitag daw tang liho. Ha? Ingon ko, ayaw pagliho. Bungi ka, di ka dungo. Ha? Grabe yan sa dadang di kadungo niya. Bungi porbida. Si Awa sa di mo mamoy. Ayaw pagpakitag daw tang liho. Pulis ni. Gilibutan ka na namo. Naramli kay cellphone nang. Mga ramang. Tara, mga cellphone. Tingnan. Kaca daw. Happy together. Pulis ni. Gilibutan ka na namo. Ha? Grabe yan sa dadang di kadungo niya. Bungi porbida. Si Awa sa di mo mamoy. Ayaw pagpakitag daw tang liho. Si Awa sa di mo mamoy. Ayaw pagpakitag daw tang liho.
Pulis ni. Ah. Gilibutan ka na namo. Ah, wow, police, police, wow, ha? Ayaw pagwawaw diha. Kay dakop na ni. Ah, wow, niduta ni Gagezi, karon pagwa ni. Asam ni mo dakop, asam ta mo dakop ani, kinsa may buang ani? Ayaw ko pangutan Naumpay sa animal. Nay buong na. Ha? Nay buong. Ay, sa animal. Ayaw ko pangutan Naumpay sa animal. Kung nay buang ikaw na. Ha? Oy, ako may buang ni. Magpiksa tayo, ano buang mo ko? Asa na yung mga kauban di ay, ha? Asam ni sila? Mga pulis na. Nani kay kauban? Oo, pulis na. Tanawan ninyo, sa sudan ang regalo niya. Ay, Ito unsa ba man ang gihatag sa atong asset? ay, unsa man ni, appeal mo sa games, ani? Sa sudan ni Barquesoy. Sa sud. Siya po ang sod. Ha? Uy, pinuha mo di ay? Ay nalang pagpalag diha. Kay may ebidensya na ka. Oh, ako may bawal eh, paito sa daan niya. Oh, sige, dadaan na 10%. Oy, Aron natin din nato imbestigahan. Basig. di taon ko kung kanta taon. Ay, abi pa lang nga, labi na, video kinig yung ko kay baong kanta na. Sige na, sige na. Dadaan na 10%. Sa yun na yun, sa mali, ay! Wala ba daw? Sir, pwede mo apit ako sa buwan, sir. Bataon mo kay bawo ka. Unsaon ko ninyo, sir. Asang ninyo dada. Bagian na mo yung abuwa, sir. Oh, Lapit sige, na ta, sige, sir. sige. Mga kita. Ay nalang pagsaba diha. Paitam yan, oy. Jisa. Asa naman ni stick kong, uy, gabi naman. Ingon siya, kadali ra siya. Nagkahapit ba katog something na ako ay. Ay, may nanoktok. Sige ko nga tingali ron. Ako ablihan kay ganira kag bigutom da. Basig may dang something ha akong ablihan. Dugdi kong dugayan ni mo, oy. Hay man mo da, ang akong giingon ni mong something dong. Day. Ano ka, oy? Ginilang, day. Ha? Naunsa ka? Ano ka? Oh, tiko ko sa guni. Kisa ba ni mo mga kauban, oy? Ano naman ay pusa si mo kamot? Abot, ani, oy. Wako ka sa puta ni Dua. Palapasa, rugby. Unya, unsa naman ni? Ano man ni? Rugby na magaling. Ano may pusa sa imong kamot? Akining, madam, nadakpa na mo siya sa bypass operation na may nakapu ano sa ni? May nakuha. Nakuha at nakuha. May nakapu legal na dugas. Na mo siya sa bypass operation. Ito pa. Absolutely real ta ka. Nadakpa na mo siya sa bypass operation. Og may nakuha mi ng ebidensya. May dasi ang illegal na drugas. Ha? Ginoo ko. Tingkong mo ni something ni mo. Tinuod ni ha? Tinuod ni. Wako'y kalimutan, day. Rugby ra akong Dua. Rugby sa paraw ni mo. Tayo, kape na. Mo gina akong problema ron eh. Nadakpan siya nga may dang shabu. Ug wa siya kay baw nga shabu ba di ay ito. Unsaon ni nako uy. May piyansa ni. Unsa man og kamo ang pasultihon? Jessa. Ano nitong ano? Asa no? Ano nang? Kasod. Jessa. Hello, Ate Brian! Good Hello, morning! Kuya. Sa tanang mga namati na to karon. Good morning, good morning, good morning. Sa tanan nga namati na mo ron. Thank Shout you. out di ay sa tanang mga ni-follow sa akong page sa kanang Gulyat Takurda. Oh, Alan Gulyat Takurda. Salamat kay ninyong tanan ha. Thank you kayo. Sana all, oy. Salamat Ang mga kayo. follow ni Kuya Alan, follow sad mo sa among Don Pepe Tablia ha. Palit na mo ha.
Sa Iloa nga din nato ma-shout out gyud tanan sa Bisaya ug Mindanao na lang yun. Thank you kayo ambot bakay ni follow na to Luzon. Thank you kayo sa tanan na to mga followers. Salamat kayo labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito. Good morning ni Bria Kuya og ni Dudong GR Pipito. Labi na gyud sa ato ang mga kaigsuonan nga naa sa Talisay sa opisina ni Vice Mayor Choi Asdar o si Ricky Asdar, Mayor Samsam Gulyas o si Ma'am Ria ato ang Congresswoman Ria Gulyas. Thank you kayo. Mayuli daan o dita Lister. Og Nidoy Boy Abalo, kumusta ka diha? Tali Abalo. Kumusta ka diha? Og si Sir sa ato ang Sir Yol Julia sa Yol's Merchandise og si Ma'am Casper. Salamat, kumusta niyong tanan diha? Okay, Ate Pres? Okay, ug pasalamatan sa dako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa ibong pamahaw, inom na kadaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo mao gyapon usa gyapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong pariudto. Mao gyapon ini kapii. Inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule una ka mukaon sa imong panihapon. Ug alang niya tong na problema sa kidney ingon man ni UTI ayon na magkabalaka ana tungod kay dunay na makahupay makaalibyo anang atong gibati kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na ang imong kidney, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon, silbi maintenance na lang nimo kada adlaw. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan itong mga isunan nga migamit sa itong number 1 nga plus ang Sed Liniment Oil. Thank you. Yung kayo nyo tanan sa paghibog number 1 sa ato ang tinuod nga mutabang na to. Tinuod nga nagmahal na to. Ang ato ang Sed Liniment Oil nga anara mapalit sa butika. Di ba Kuya Gilip? Sa butika rin yun mga igsoon, amo ginang siyang balik-balik, kay basig si Piata, ato ta magkapalit sa gawas, kay naghanap pa kay Rupiki, niya lisod na pa kay panahon na ting-uwan, gams, naara ba mga linggi, di balik-balik na ba linggi, muna mo palit galitan ni kay kamo mo gamitan adto kita sa butika mo palit niya para maklaro sigurado gyud nga original atong napalit no Sed Liniment Oil adto ra gyud sa butika og di gani mga igsoon sa Facebook na to bisitahin ninyo ang page Sed Marketing unya i-type ninyo ang Panyawan Herbals o kayo kalimot nga i-like na to ang page makita dito tanan ang mga genuine Sed Marketing products no unya og ang mga Panyawan products sa Sed Marketing mapalit na po nato sa Shopee. Una sa butika na kita basta layo-layo ta pananglitan. Shopee nila tano. Unya ipagrita ni ang atong mga suki nga tiggamitan. Nag-aray ko di pirmi nakasuroy ko dito sa ila. Kay manahi man sila gapos to simbahan. Na dito ang Sed Liniment Oil nila yung pagkita gyud eh. Ang Metro Golden Age Association of San Roque Paris sa Subagdako Madawi. Na ato makita na tigamit kayo sila si Brenda Suico, Alice Largo, William Tapil, Nati Tapil, Bibi Hinon. Nanay Uding, Lina Alsado, Julieta Eschula. Oy, daghan kayo sa pagsalig nyo sa Sed Liniment Oil o sa sunod sa ilan sa amon drama. Thank you kayo. Murag si Mami Virgie. Thank you kayo Mami Virgie sa imuhang pagkanunay yung gamit sa ato ang Sed Liniment Oil. Thank you. Salamat kayo. Unya sa tanan to kay sunan pod kinahanglan nga mogamit sa ta kon maligo ta mogamit sa tag celebrity Kojic soap. Kay mao na tinuod nga makapaputi nato ha salamat kayo unya mga kaigsuonan kinahanglan nga mo inom gyud tag G-Detox so kay kanang G-Detox mao na pinakadabit nga mutangtang sa toxin sa atoang kalawasan kay lisod kay dunay toxin ang atoang kalawasan madaot atong blood cells ang atoang blood cells ra ba mo itighatod sa nutrients oxygen ug tubig sa atoang kalawasan ini kadaot ana masakit gyud tag cancer diabetes hypertension arthritis heart disease cyst ug uban pa nang tong mga balatian labi na gyud ng mga constipation ay